So what's up guys, mayong may adlaw niya tanan. So nga napunta karon sa lain nga video. Ato na pong isgutan ang lima ka kanta sa istor kung natatak na sa atong mga sa atong past. No. So by the way guys, ang background music dito sa intro courtesy sa bandang indie punk. Boss Ray, vokalista nila. Shout-out ko ni mo, boss. Idol. Nakapapicture ba yan? Ako na sa dyan sa Talisay. So, nag-isgot pa taging di pang. So, atong first, I got top 5 na song guys, na atong i-play una. Kaya ang kanta sa indie punk, Nursing. Nursing, ang title. Tapos mga nursing, mga puti, mga puti kasi loob, mga hayag isa ako ng tao. So guys, ato sa akong paminaw before to mag-comment before ko mo share sa akong mga kaagi sa kaagi bro na kung napo kayo ako. So let's go, to paminaw. Nursing by Indie Punks. Kapangyaon og tarongon hangtod sa inyong kamenyo. So mga to guys, no? Nursing by Indie Punks. So mura siya hugot yapon kayo. Hugot yapon kayo kanta. Mura siya ang usa ka to gipaasa lang anang usa ka babae. Eh, ang oras pa ganin, ayo-ayo na lang sa imong bago karon. Oras pa to, yun ta. Ay lyrics itong ayo-ayo na lang sa imong bago karon. Kita no? Mura-mura kag pagkag imo na lang jud ibuyan ba. So, imo na lang jud imo ayo na lang gitambagan ayo-ayo. So guys, way back na sa college nako. So, amo pangandoy gyud sa mga pangandoy yun ako mga classmates sa una pag-college sa college makauyap og nursing mga nursing daw na sa mga silahan nagda daw yung mga maanyag gawa sa mga puti kung mas nilupan share na ko kay sa mga school sa una kamon to elevator naman sa elevator ko ang school sa una mag-alig. Kaya ang room sa nursing department is sa top floor man. So kami naman may sa second floor. Sa una sa CTS school. So ang style mo among pakawato na sad sige lang among ani. Ang style mo sa una masakay o elevator padung top floor. Amo na timingon kun ay mga nursing student sa una mga babae nanood sa elevator. So sakay sakay gag murami ka sakay sa elevator down up mao to sige pa di malagi mga nursing daon nga nursing lagi lisod para namo sa nalisod niya nakabuton kuno lisod dito po ako ambot lang ako tingnan ako dagway kalaway sige nang tawag dito ako yung nursing so mga to guys ito naatlan mi sakay mig elevator so naatlan mi burnout sa elevator paita rin ang elevator burnout na tadi yung maable kaloy na magili na ni-rescue na nga na tanggong na preso misa kuan sa elevator pag-ali na mo sa aso paggawa sa spiriting kung natawa tignan pa misa sa nursing beach dito nga da mayra
sige ko na way pa-chancing dito. Oo ka mga ano ba? College life. So, day, ato na ta sa kuan sa top 4 na to. Top 4 na to nga kanta. So ang title ni is Why Hinungdan by Stone Age nga banda. So Why Hinungdan, hawa na yung hinungdan eh. So hinungdan pagkatao eh, hinungdan or hinungdan eh. Mansa? So itong paminahon ang Stone Age nga banda sa ilang kanta Why Hinungdan. Let's go! Nawang akong taong kulang pa ba ang ulo para mutukan sa ihalan kong guma. Ilang kabulan ng nilabay, dawat ng imo, nalipay yun ako, na maako ka na. Apan wala ko daw nga magbago ka. Lisod higumaon ng babaeng way hinungdan, palaumon ka o pakila ko lang. Di ko gustong mulangoy sa akong mga luha, kay ikaw ra inday ang akong tinguha. So guys, mao na to. Why Hinungdan by Stone Age. So ang message to nga kuan, ang message to nga kuan kanang nga kanta. Dilim na may tabo ang sa kanta, makompose sa kanta ko inspiration ang sa composer. Char. So din na may tabo ko siya ka-experience, wala ka-experience ang iyang amigo or nasa surroundings niya, wala na nabantay. So ang message siya to, murag naigugma siya sa kakababay ba, mga para niya way hinungdan. So disod po na kay paasara magyapon. No? Mura na siya nag-asa sa wala niya. Na nasa kanya nilakilak na po. Di ko na siya gusto mong langoy sa iyang kagaling mo luha. So normal raman ang mahilak. So believe ko sa mga lalaki ang mahilak. So ano pilon lalaki, mga lalaki yung hilak na. Sampon sa ko, hilak mo sa ko. Hilak mo sa ko kasi may gugma mo mataran. Lalaki. Dili kay taas bubok. Dili kay taas bubok. Alam niya. So mo to guys, lisod kayo magpaasa sa katao. Namgoy ka pa. Ako personally ako mutungkog ka pa. So huwag yung ka pa. So ito yung katulong ang songs day. Top 3 na to is Pagsulay by Abscon. So itong paminahon in English pa ni sa kuha niya Trials. Pagsulay Trials ana. Itong paminahon. Let's go. Pagsulay by Abscon. Here we go. Magbuwag ta karon, di ba kasayangan sa tanan, sa atong relasyon na atong inampingan. Magbuwag ta karon, ikalipay ba nimo? Kay kung ikaw mo tando, di ko magduha-duhag palayo.
So, mo to guys no. Pagsulay by Abscon. So, ang message nga kanta is mura sila nag-away sa yung uyab niabot siguro sa punto nga nagkanahon magbuwag. So guys, sa relasyon man gud. Sa relasyon nagi mga trials na tong magian, no? Nagangitag mga problema sa mga problema nga atong suwayan. Di lang kay kana. Napuntay kanang ingon tarong mga temptasyon. Temptasyon sa relasyon na ginapermente, naragi na sa liyo pirmi sa kilid tanan. Ay mga temptasyon. Depende ra gina guys. Depende ra gina sa tao kung kumanda ba dili. Pero mas mayo guys. So ako lang sa ako lang nga opinion, if mag-away mo sa inyong hinigugma, pinalangga sa kinabuhi, langga sa kinabuhi, ayaw ninyo paugmain ang problema. Istorya ay yun nyo dayon. Kaya ano, kung inyo mong pagmaan ang inyong problema para nato, pwede na siya madungagan, pwede na po kakanhon na ugbati. Mas nilabaw pa sa desisyon ninyo atong minungdan madako ra mga problema. Usa pa sa mag-away. Isip paminaway sa usap-usap. Dili kay taas tingog. Dili na pride. Ako ang style kung mag-away man ganing ni. Dili ko mo tingog, malakaw lang ko pabugna sa utok man balik. Bagay. Hindi lang. Pero ayun din ang dapat tinang mga mga kaila na kasama sa langlan. So iya pa gani manapat na kabado. Iya pa man manapat na. Ayun din ang manapat kasi galing jura yun na. Makaso mo na rehas niyo tabang. Nahilo. So itong top 2 day guys. Top 2 na itong music. Balik na sa music no. Top 2 na itong kantang Bisrat. Aron. So kani mga kanta gyud nila puro gini hugot. Mga hugot lang gini. Idol ko ni mga magutan gini bandaha kay tong way back ra katong last 2018 siguro. Katok klaro ito na bandam na to. Magutan gini nila kay kanang nagpahuwam gini sila og sa ilang instrumento. Ilang baho, ilang bass guitar, ilang one. So nakinumdo pa na sila sa una. Alam mo, shout out to ninyo guys. Mga nila yung bandang Agadis. Idol ako sa mga hugot nga kanta. So ang kanta nila guys is Pagbako. Nila na po. Most breaks wala na yung mga enjoy nila kanta. Sunod lang. Sunod na tayo mga kanta. Sunod na dito. Ari sa taas mga slow lang sa matay mga makasunang gamay. Dahil hindi ko nakatan, meron ko nakatan. So ang kanta rin Pagbako by Agadis. So atong paminahon, may kumonron kayo sa inyong kapakaroon sa radio. So paminahon Agadis Pagbako. Let's go! Imong pagbago Sa kita mo sa siguro kanan, sakitan, magpakulit na mag-magigak, mag-ulbuon, mag-ulbuon. Normal rin din sa tao. Gawas mo siguro ang bato na sabay-sabay kasi. Yung ay pagkain lang. Yung mga tao nga nagsakit yun. Yung ay konsidensya. Diba? So, ano lang, kung makuhan ka, kung masakitan, itaglain ka na dagtarong kanang ano mo ba nga magdugay may pumahimo forever word is forever mga rogid na panaragi magdugay word is forever para nako. Ito guys ingita lang mga forever. So ano na sa top 1 no? Top 1 na to. So
So, nga song. Sa nga song na kanta sa kwan Beat Weekend. Ang title na ni is Goodbye. So, kinumdong ko rin ako. I-share nyo ni anong Goodbye. Beat Weekend sila ako sa Allen. Sana karoon si Manlama Allen sa Beat Weekend. Alam ma'am, shoutout ko na yung mama. Sana ka gusto na gusto. So, Beat Weekend band title Goodbye. So, itong paminahon, let's go! Makalimtan ang iyong katahong Kay nainlawan doon sa tayo Matnaw na broda ko Kahibulong Kibuhat manong tangganan Kapanin mo lang ipasakitan ang akong dugan Ako nakamata sa akong damo Sa lighang di tamas-tamasan mo ang gugma ko I want to say goodbye sa akong ilabay Kaya ako nakaambo, di na magpagago Sa kasi sa babay, puso ka mo damay Beat Weekend, Goodbye. So, grabe. Sa title lang yan. Goodbye. Kita. Bye. Bye. Sakita kayo. Murag mukwan ba? Murag siya na paalang yung Tagalog. So, grabe. Murag siya nalamigit. So, dili na siya part dito nga sa chorus din nga one. I want to say goodbye sa atong milabay kay siya nakaamgo, hindi na siya magpagago. So, gago siya sa iyang uyab din nga nakaamgo. So, mao lagi na mga martir lagi. Gago rin siya sa iyang uyab. No? Sa klase, sa babae, gusto mga tamay. Suda. Sa mga babae, tamay sa malaki. Ito, mukha mura yung mga gaba. Kami po, laki mga gaba kay taro sa din. No? Yung mga guys, so dili ra ko yung mga gaba kami po, mga laki mga gaba po may kaya kami kasi. So dahil, so fair and square. Ayaw lang yung tamay-tamay. Kung di nagaganahan sa katao, let's go. Sila ra. Wala ba yung sa bawas, yung puno. Pag yung sa bawas, mga kabaw, ano siya? Isodra ba ng hilak? Masad. Ano yung hilak? Topic na po. Yung hilak ba? Isodra ba kayo hilak sa katawan na ganyan? Mahalong kay luha. Pinakabayro ng kwarta ang luha. Sa taong naghilak nimo kayo. Pinakabayro ng kwarta. Isod paghilak sa katao, ikaw sa mga artista ka. Alira ka maghilak. Pero nasakitan ka, hinihila ka na niya. Gigyo na kabayran ng kwarta. Tama ba? Char. So guys, mao na to no. Ang top 5 na to nga karon video karon nga adlaw. So balik sa kalima rin. Nursing by Inde Pams. Topat Why Hinungdan by Stone Age. Pagsulay by Abscon. Ay nga gaduha Pagbakho by Agadiers. Ang top 1 na to Goodbye by Lit Weekend. So guys, thank you kayo sa pagdanaw no. Pagdanaw sa akong video sa sunod na po. Salamat day sa mga nag-like sa akong previous na video. Shoutout day ko nila sa Jammix TV. Si Jamma da man idol nga seminaryan vlogger na sa sa kanay sila Boss Maxter. Boss Maxter. Boss, ang sumay na boss. Makakatira niya ka boss. So nahimo tayo advertisement na ni. Shoutout ko sa mga amigo. Sa mga barkada na ko doon. Ayun nyo guys. So, ano na ko to manang break time. So goodbye. Thank you. God bless us all. God bless our family. Like and share. Thank you.